Nagabinan yung taon mi. Ngit-ngit na oh. Pauli na may padulong. Di ka nagpanday. Panday payag. Pati pala yung arbabaktasan ulit. Layo. Tama lagi ni ron. Ang katong kinaon kamote, hiyos na. Ang poli, utot na. Gira mo niya jumay niya gutot. May, gira mo niya lito kuan ng utot. Ka daw kay ayo kay imo mo bilin yung brief pag maigitan. Bilin na imo may. Salam pianaw na isa. Nagudulupi na isa. Marilog na isa. Anto, hot na kag brief. Mag-brief pa lang kag sako. Klaro diyo, mag-brief kag sako ba? Usajud ang kuan may. Usa resource sa to. Ang kanang pungong-pungong kagutot. Mapaiboylo nimo. Builo, sigurado dili igit. Utot din na. Sundog pa siya sa kuwa. Oo. Nah, ngit-ngit na kita abot kasada. Layo, kasada. Nego ronop na. Ngit na gamay. Abot kasada, layo pa kayo. Mga sobra pa medya oras. Ispati mo may. Ispati mo. Regado gihapon. Luya may? Busog mo kamuti god? Yagi sa mong ilong? Ginso, ito yung pagkaon. Dala hingos? Ah, di na makita ang biyabas. Ngit-ngit naman. Tingog naman yung bakbak ko. Oh, minaw. Oh, gana itong langgam. Ano saan langgam lit? Ah, uwak. Ano kita? Nakita sa video. Oh, yapak. Ibaktas, kapoy. Ako mo ng pressure. Lunangan. Lunangan. Bak. So gamlakaw sa toong kumandir eh. Ano? Layo na. Lagi may balay sa pagabok balay ito kitan. Mo pa ni. Sasep po. Yan eh, tinas-tinilas. So utog kugnan, suot. Say, lapok man dia. Ha? Oh, danlog slide ka dia. Bati plastadas dalan ba. Mura ukuan. Takilid. Agi siguro. Nasi kabaw na guna. Kanang butas ng dumay. Alaan siya mo kabaw ng butas. Nay, ngit-ngit na jud. Si Kari na na.
Idaat ri daghan. Di na makita eh. Ngit-ngit na. Sampai di lapok. Wala pili-pili dalan. Sakop man mo. Wala, makita ang dalan rin ah. Di na makita sila oh. Ito ano oh. Ngit-ngit na. Palungon pa na ni. Isa. Ha? Isa yung suga. Kaya suga, gadi ko kagunit. Ay, salamat na na ito yung suga. Kita na sila. Hindi? Pati na tayo. Oh. Ngit-ngit na yun. Ay, kalisod kahimtang. Gabi na. Oh, suga. Naman din kay spot. Layo pa mga kaya pa medya oras lakawon pasubida pag yun dugay na kataglakaw layo pa yung kasada wala na layo na majumay oh diyan makaji hinay makamulakaw god Nakabukas. Buwan sa tagway. Mog. Ay, dula na ba kayo pito man? Paul wala na si Jumay saan si Jumay ngit-ngitan na rin oy Agi taglangob. tabi isod pa kayo pang dalan kayo mo untol Ano ni mong tindaan mo? May mahal na sa kanan. mantag hinaw Uhuy. Ngita dre, mura magkanang langob. Dito sunahan. Kita Mai, kita pa diha. Kita pa diha. Paul dito ba, boss? Ha? 20 Paul. Si Bato? Si Grisol? Ay, kunin natin. Dispatcher. Bakilida. Lisod. Kupas mo kayo. Huwag sa May. Huwag May. Luya, luya. Luya Jumay, luya. Tambay sa. Tambay ka diot. Ginawa sa. Ayo katubang kamera di, sigay mong ilong. Labang-labang. Ayo. Ay, tabune. Luya Jumay oh. Bukat niyo eh. Bukat tayo di. Okay. Di makaya na. Bitbitan yang kwanji pang unlan. Oh. Duyan. Luya na mong. Luya Jumay. Laylan sangga bugas. Muti. Sundang. So yan po na.
Sao, patuluan? Ano to? Ano ko itong mga lumang? Hmm. Lumang! Laktod man. Ya sa taga. Manggid lapok ba? Nahuna kami muna. Layo dia. Ano po mo? Bobra diha? Nulo ko siya nagbiyabas na isa. Tingog ng pungak. Biin na gyud. Busog, basta busog kayo, lain yung swida. Apoy. Kapoy. Layo ay. Di na mo kuan ano. Takdon. Luging buwan. Dito. Mahayag sa bulan kani itadalan. Layo pagin may. Mga 20 minutes, abot na ta. Luyaha eh. Singot ug akong likod. Dapat karga. Oh, di yung bakbak oh. Biin na gid. Kanal. Kanal. Sige. Ha? Ano kagi? Diyan yung karon. Ina na yun. Oh, lambre daw. To. Yo. Ano nagsidya na makaglingi-lingi. Ang taas ka na diyang. Kuan. Taas ka na diyang cyclone. Yo. Yo. Bisag ko basta gid. Puro mo ni tubig gud rigod. Kuntahon na lang ni. Saon man ni? Ha? Sige lang. Kalir lagi ni. Salang-salang ang Gigi. Gagahalang agi. Oh. Agi, hapon. Nagsalig, jumay kitibok og kuko. Tamak-tamakan na yung tilapuka. Tara. Tara. Tundol na lang yun. Ngit-ngit kayo dire. Saan na ito ni tagpisaw dia? Jumay? Sida? Baliwa man tubig may kaya nagsalid ka tibok kag kuko. Lunangan sa kabaw mong subay-subay ba? Oh. Gwapo na ipunsit Jumay ron. Kay kubo man siyang butas ron. Tibahuam na. Tama ba na dia? Dire di agi. Ubos. Dire di ay. Dire di agi.
Yeah. Kapang-pang. Pang-pang yun. Ang duha dito, naglalis-lalis na. Bisagasa lang agi. At may dul-dul may kasada. Uy. Sugas yun, oy. Sug. Ay, salamat sa Ginoo. Hapit na jud abot karsada. Kadungog kog tingog sa motor. Buting karsada. Salamat. Ha, gimi. Ay, Kutasoy. Buta gid mi. gamay. Ay, abot na gyud dugayan si na butoy. Pingat ang banta sa kabaw no. Ha? Kasama niya, magkakadangat man, no? Di man tanaw siya nga giyan. Ito yung tilay. Grabe tilay. Ano man eh? Abot na gyud. Abot na. Luya, luya. Grabe singot eh. Grabe singot.